Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hunghong ni Maro. Ay, matug na ko eh. Kakapay sa ulawas. Ugma na lang ko magsuwat. Ah. Ay! Oh! Itom! Ikaw na! Asa ka mag-agian, ha? Kalat lagi kang makasud din, eh. Itom? Abi mo itong kung makasulti ka pa lang. Mangutanagit ko ni mo kung ikaw ba ang kalit kami labang. Mga disgrasya sila si Elchin. Pero kung ikaw pa man ang milabang, iring ka lang. Dili ka gihapon may mong responsable sa nahitabo sa kong friend. Oo, asa man ka. Itom? Nga na iyong managikawra sa pultahan. Magawas ka. Sige, okay. Kadiyot, ha? Sige na. Naana, gawas na. Nga nang may tanaw pa magkanako. Gawas na, sige na. Itom, asa magkapaingon? Itom! Itom, asa ka paingon? Oo, hoy! Itom! Nganong mihunong pamangkadiha? Naghuwat ka na ako. Okay, sige, sundon ta ka. Aron matultulan na ako ang imong laing agianan paingon sa kong kwarto, ha? Uy, misirit maglakaw. Uy, mihunong sinang usa ka pultahan. Wa pa man ako maablihin ng mga pultahan. Aha! Mo din na imong sekreto diha, no? Na diha ang uban nimong agianan? Ha? Naana, abli na. Uy, hagdanan man daay ni paingon sa ibabaw. Unsa ba kay naa sa ibabaw? Itom, asa man ka? Itom! Misa ka sa ibabaw? Sa kay naa diha, no? Ngit-ngit man kaayo. Ni switch sa suga sa kilid. Suwayan ako pasiga kung para asa ning suga, Mihayag ang taas nga bayan sa ibabaw ining hagdanan. Umusak ako. Susihon ako kung unsay naa sa ibabaw. Mura maning atik din, eh. Doon na lang ko sa ibabaw. Nianakit ko. Uy. Unsa man ang niya dinis ibabaw? Mga putang manisaw sa kakwarto. Maukit tingali ni ang mga putang sa kwarto nga akong giukupahan karon. Niya kara ang kama. Niya kara ang tukador. Ug niya pa'y karahang aparador. Pero, nganong niya man nagibutang din eh. Itom! Nga na bang mitungtong ka ng kama? Pahawa diha! Dali na! Mamalag kita sa ubos! Uy, mura man sa nagasabot ng iringas akong gisulti da. Ugma, ako ni karoon kung nganong niya nagibutang din eh. Ug nganong gihawanan man ang usa ka kwarto ining Villa. Husto. Ang tiguwang lang nga apuhan ni Gabriel ang nahibaw ini. Ugma, musayo kog adto sa ila sa ubos. Ay, magkamilang bahay ni Gabriel. Mangutan ako anang
naghinot mo ani. Saan naman na, oy! Sus! Kadaghan mo po to, dayon. Maayo, may adlaw. Oh, May adlaw. oy, may adlaw sa diha inday. Say ato. Mangutana lang unta ko. Kunhay ng bay ni Gabriel ug sa iyang lulo. Ah, si Gabriel. To ara dito. Kanang puti nga bay. Maunang ilang bay Gabriel. Mao ba? Salamat manang ha. Wala sa payon. Maayo kay natutulan din ako ang bahay nilang Gabriel. Kinahanglan mo patuon ako si Marla. Dili mahimo nga magtugay sila sa mga filya. May mahitabo niya kung magtugay siya dito. Ang iri nga itom. Mura gud siya nasukop nga moadto ko sa filya. Ang iyang mga mata. Hait kaayo ang iyang mga mata nga nagtutok nga ko. Mao na gid ni ang bahay nga giingon sa mga tiguang. Maayo! Mayong adlaw! Ayo! May migawas na. Oy, Marla? Hi! Ganong naabot man ka din sa among buntag sa'yo? Kuan ka nang... Doon na lang unta ko'y tuyo sa imong lolo. Unsa? Uy, nagluyar ba sa lolo? Mahimo ba siyang ikasulti? Dini ka una ha? Kay ako na siyang sudon sa iyang kwarto kung magigsulti ba siya nimo. Okay, sige. Magpaabot lang ko din sa gawas. Okay, sige. Mo man lang ko pasudla. Ani lang ko maghuwat na mobalik siya. Kinahanglang matubag yun sa iyang apuhan ang tanang gikahipod nga nako sa filya. Marla? Oh, Dali, sod. Pero, muangyo lang ko nimo ha. Nga di lang ka musulti ni Lolo nga miadto ko sa inyo gabi eh. sure. Dili ko magsapa. Hain man imong lolo. Lo? Niya na si Marla. Nagmilagro magagbisita na ko din. Kumusta ang unang mga gabi sa inyong pag-istar sa Bilya? Okay naman, pero... Dili ay okay kay naamay pero doon na kay naibod nga nun sa... Lo, pwede ba maglulo na lang ko nimo ang akong isang pit nimo? Nga nun dili. Sige, isulti na ko doon sa imong naibungan sa maong filya. Una, mao ang iri nga itom. Usa, iri nga ito? Oo, may itom nga iri nga kalit lang musud sa kung giukupahan nga kwarto, lo. Sigurado ka ba nga itom ang iri ang imong nakita? Oo, lo. Sigurado ko. Oh, Nakakita ka ba sa maong iring itom, lo? wa pa. Unsa? Sigurado ka nga wag gid ka kabantay og itom nga iring sa Villa Alpamero? Kay nga naman inday. Nagduda ka nga naman kako. Ha? Pasaylo ako, lo. May lain ka pa bang ipangutan? Kuan, lo. Ang usa ka kwarto sa maong Villa, ang naa sa kaduhang andana, mo'y akong gigamit kay wa man ni mga butang. Pero gabi nakita na ko ang posibleng mga butang ini. Og tuan ni sa atik sa maong Villa. Nganong gibutang man ni didto, lo? Bakanti kinang maong kwarto sa dihang gisaw ko gikan sa akong amahan ang pagkatimanan ng maong filya. O wa ko mahibaw kung nganong gibakantihan ka na. Mao ba? Ang inyong mga katiguangan sa di ay ang miatimanan ng maong Villa? Oo. O karon ako naningipasa ni Gabriel. Pero kutob na siya sa pagatiman sa garden karon. O dili mahimo nga musul siya sa maong filya. Ug nganong dili magkit mahimo, lo?
basta kay dili mahimo. Og timan-an ka na niya. Kung ginas Gabriel, hangar din lang ang atimanon o wa na lain. Ikaw, Gabriel, dali. Tingog na. Nagkasabot ka sa akong pahimang, no? Oh. Ang guardian lang yun ang imong atimanon o wa na lain. Olo, nakasabot ko. Oh, sige. Sige lo, mulakaw na lang ko. Niapagiti ay tinuod bang katawan ang maong pilya? Kinsay nagsulti nimo? Ang akong amiga, ang akong giimbitar unta gabi para sa housewarming lo. Pero wa siya makalahos kay nadisgrasya sila tungod sa itom nga iring. Mahimo ba dili ka na mag-isgot sa itong nga iring? Lo, kalma lang. Ay pangisog kay musakang imong dugo, ana. Kailan ko ganahan ang itong nga iring. Busa ikaw, Inday. Aron, kung makakita ka man og galing sa itong nga iring, abog ka siya. Ayaw pagpakikigala ka niya. Sa lagtod nga pagasulti, ayaw pamuhi og itong nga iring. Makalakaw ka na. Mahimo bag ako lang siyang ihatod, lo? Iatod siya kutob sa gawas sa Filia. Lo. Ikaw na lang sabot sa sinultihan sa kong apuhan, ha? Ngayon, anak na siya kaprangka. Ayaw ka bala ka. Nagkasabot ko ng iyang gipakitang batasan. Tiguwang naman gud siya. Salamat. O salamat sad nga wa ka mosulti nga nahimo ko yung bisita gabi sa inyong housewarming. Okay ra, Gabriel. Ikaw, Gabriel, sa imong tanaw sa Filia, wa ka pa mahadlok ini? Bahay lang na siya. Og di siya angay nga kahadlokan, Marla. Mao ba? Ngano ikaw? Nahadlok ka ba sa Villa? Wa. Ambot ba? Pero happy ko nga nakapuyo kog sama anak kada ko nga bahay, Gabriel. Mao ba? Okay na, Gabriel. Niya naman ko atubangan sa Filia. Salamat na lang sa imong paghatid nako, ha? Walay problema. Sige, diya ka na, ha? Ate manong pa na ako ang hardwood. Okay. Buotan man day kaayo ni si Gabriel. Uy, si Elgin. Hello? Marla, unsa man? Gihang yun na ni mo imong amahan nga. Mamiya mo ang Filia. Elgin, mahimo ba? Di na lang ka matens, diha? Ayaw pagtuo nga dunay daotang mahitabo na ko diri. Okay kay ko. Pero Marla, mao nang kipagti ko. May daotang mahitabo nimo kung magtugay ka diha. Elgin, relax, okay? Mag-amping ko din dapita. Way makahimog daotan ako diri. Ikaw, kumusta ka na? Ang imong bunog? Sinugdanan pa lang kini, Marla. Elgin, sagod na kay panulti mo. Unsa ba sinugdanan pa lang, ha? Ang unsa? Basta, pahawa na mo diha. Dili mahimo nga magdugay mo niya ng Mount Villa. Kay daghan kayo ang negatibong energy. Kalma ko no, be. Pahuway na lang, okay? Mapay among pagbalhin ining Villa. Busa imposible kayo nga musugot si Papa nga mamiya mi dinhi. Ilabi na karon nga, wa may gastuhan sa bahay. Pero, Og salamat na lang sa imong gipakitang concern. Okay, friend. Kung ako pa ikaw, pahuway na. Kinuna pa ko'y buhaton karong adlaw. sa may buhato ni mo? O kayon ko ang mga butang nga tuwa sa atik. Unsa? Mga butang? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.